Dakbayan sa Mantawi, miila sa nabuhat sa usag ka engineer, contractor ug negosyante sa siyudad. Sa yanong seremonyas kaganiha, gihimo ang unveilling sa bag-ong Cruz Drive, ang kaniadto Mantawi International Drive sa Reclamation Area. Gibag-o na ang pangan aron pag-ila ni Engineer Felipe Cruz. Gilas siya tungod sa natampo labi na sa engineering o reclamation sa pagpalambo sa Dakbayan. Lakip sa mitambong kaganina ang pamilya ni Engineer Cruz. Staunch believer in the power of Filipino talent. He proudly proclaimed that FF Cruz are not just initials, but also stands for Filipino first, underscoring commitment to advancing our engineering experts and promoting innovation within our ranks.